Mo ato ra pud ta og hunasan kay low tide naman diri sa mua. Manginhas na pud ta. Oh, ready na. Bidbalan pa. Kung kauban. Naan ta sa hunasan guys. Ayo, perting inita Ginoo ko oh. Ang init guys, mamaak. Manginhas na pud ta sa karon nga vlog. Kay wala man mi namukot ron. Diri sa ta sa hunasan maglaag-laag. Pero guys, kita na ta isa. Pero meron na to nakitaan guys, mo ni siya bungkawil. Magpares-pares magudi sila. Pangitaon na to ni Paris ani gasa. Lantawan ninyo guys, bugatan. Ambot og laba ka ni siya sulod o wala basta ingon ani na ni siya. Pagkakita na ko ingon ani na siya. Sulayan na to og naaba ni siya sulod. Hala na siya sulod guys. Ta mo anak niya. Na siya sulod. Ingawas ra siya. Atan. Lantawan ninyo guys. Kita ta og kuan guys oh. Tama na guys. Balat. Oh. Charan, balat. Ang tanawa. Tama na. Kinasuni siya guys. Tari ang mata oh. Kaon ako ha. Kinasun na siya guys. Tantawan ninyo ang bugatan guys oh. Itong kaon ha. Ang kuan ra ang bugatan guys oh. Charan. Nagpakita rin siya guys. Nakabukat ng bugatan dara. Another bungkawil. Okay. Dayon guys. Duol ra ni niya oh. Kaduol ra ni sila guys. Basig na pa ni mangita pa ta, basig na pa ni siya kauban. Unya guys, diri ta tikang gamay. Naa na pud tay makitaan nga. Kani. Uy. Kani kibol guys. Kita na pud tag kibol guys. Dara oh. Sharan. Kibol, tanaw iyang kuan guys oh. Pagbantay jud mo na iyang kuan guys kay naadira ang iyang murag dagom. Mo ni ang pinaka poisonous na shell guys. So be careful jud mo anig makakita mo ingon ani. Makaon man ni siya. Poisonous ni siya pero makaon. Duha ka ba katuig ani guys. Karan sila duha gatapan. Kinabuhi bitaw na mo diri sa daplig bye-bye guys. Ug dili manginhas, managat, naan og pukot. So karon kay hunas man diri so manginhas ta. Sa karon mao pagid intaw ni atong kuha. Wala man kay manggawas guys. Uy, mao pagid ni atong kuha guys. Mao pa na. Luoy kaayo. Kusag di lang basin daig mapunan pa. Sayo-sayo pa man pod. Mo to kung giingon ninyo guys ha nga. Pag makakita gani mo kibol, pag ginahinay jud mo ana guys kay kanang kibol manggod kay poisonous kayo na siya. Nang iya bitawng tumoy sa iyang lubot, dapit kanang murag mutalinis. So ayon ninyo na paghikama. So kung mahimo kung makakita gani mo ging ana, makakita mo og kibol, sa likod lang gyud niya hawidi. Ayaw lang gid paghawidi ang iyang mismo nga unod. Kay sa giingon manggod nila nga kung matunok kuno ka ana nga nason, dali ra jud kuno kaayo makakamatay gyud kuno na siya basta matunok ka ana. So diri ay guys, kung magkugi lang bitaw kag pangita og balat guys, makakita jud kag balat. Makakilaw jud ka. Pakita ana ko ninyo ha. Daghan kay balat pero wala ko nanguha. Ara oh. Ara guys oh. Balat. Balat mani-mani. Daghan kay ni nga ni diri sa mua. Dayon dili lang kaayo mi manguha. Usahay manguha pud mi pero talagsaon ra gyud kung ganahan lang mi mangaon. Kung gusto mo manguha og ingon ani nga balat, naay daghan diri. Ani gyud ang kinabuhi guys, basta daplin kag dagat ug dili managat manginhas. Pero bisag kapoy, bisag init pero makalingaw. Malingaw ra biya pug ka. Samot og manggawas jud ang mga kinason, makalingaw kaayo jud as in. O naasay mga daghang tuyom diri guys. Pwede ra sad mo manguha diri. Di man bawal sa amo manguha. Ang bawal lang diri sa amo is kanang manguha ka og ban period, manginas kag ban period, managat ka og gaban period so dili jud na siya pwede. Bawal jud mangisda basa ban period. Dakpon jud ka guys tay multa. Lito. Maura ni tanan na dong kuha. Luoy.